Ay, grabe. Hapon na. Pre, dugaya mo itong inyong gisugo og gabi. Mao lagi ahar mo to So, gisugot. sige, sugon mo to. Sugo tunog ilim nun anang iskina ato siguro tog tagbilaran siguro ning palit pag duga ganina ra mo isang oras man to. Matay. Wangal eh. Kamo no, hilig pero mo inom ako na natiguang na lang ko pre. 20 kape na gud akong edad. Ako di jud ko hilig inom pre karon ra jud ko ning kusunada jud inom kay gikapoy lagi ko. Dara. Ay, Layo ra man ako gipalitan ana. Ay salamat kay kainom jud gikapoy ko pre kay gikan biyahe gud. Asa insa importante asam nagikan. Mahalo ni ba? gikan ni China, Amerika pre. Dako gidugang sa inyong padagay ng gamay ra. Sige na pre kay Lisan basta kani. importante nga Oh. 1854. ako ka kuan ba dili ma kuan. Oh, ani duta ra yo. Ayan lang. Ano na gid ko ni tama jud. Tanawa. Amlas pre mo ra pagbahalina. Iwan na dito pre, grabe. Ako pre kapoy binakatas. Experience yun ang biyahe pre, grabe kaingon kong patay na siguro ko. Di man pre. Grabe kuya wala. Padong may pamilakan. Sus Ginoo tong lugar ra. Pero di ko bisag di bagyo. Hapit tuwang naging bangka kay. Nah, yawag ko subag. Nagunsa mo dito. So, ka suru-suru mi kay namon po yung mga kuan dito, mga kaila. Ngadto mi kay atol pista ba. Kuya may pista dito ra ka magkaon. Ato mi sa kami mga napo siguro mi sa kabangka. Sus tingnan kay normal pa man to pagikan diri sa West, normal pa. Sus pagkabot nga tunga nagguan nagbawd. Oy mayong taghabog na mo ron nakabog sa bike. Mga nangana lagi na bangka lagi. Basta kay agat tong isa ka kuan duha mo tong kauban. Ang usa kay wa man mo libre sa bangka kay ning suong man gusto mo kinakabudag ko sigalyo. Paghapak sa board hapit mga tuwan. Ako lagi kuyaw tama lagi ginervyos ko. Isa ka semana ang nervyos wa mo ni. Okay, gana kaon na to. Ganam kaon oy. Basta way gana kaon, wa mo na gana idog asawa. Wa lagi buang botong. Ino na ko perminti kinali tanduan. Tagay sa mga ito kay nauna sa nang ay nagihawa dong kay. Ulo ka may iko ra maning palit ini. Masuk ko ra ba ning di tagayan, mangagis ni. Ginagmayar kay imported biya na gikan man gawas. Gikan sa China, Amerika ba. Ako ba kana bitong travel nga ingon ka nga pinakakuyaw nga nahitabo na nako 2020 ni pre. 2020. January 2020. Baguhay pa. Oh, kay nagig ko ato sa Alegria Carmen Bohol. Dis Carmen. Sa mga taga Carmen Bohol, Alegria Carmen Bohol. Last January 15, 2020. So ginvite ko sa usa ka fiesta dito ako DJ. So DJ. Sa dito nga area. Sus ni uli man ko na pre alas 3 kadlawon. Kanang gikan sa Carmen pre padong diri agi kag sagbayan patingit-ngita ana. Umit kita. Dara kaagi mo ko diha. Ngit kita. Grabiha lagi pre kaingon ka nga pag abot ko atong nailikon atong nay murag nay kurbada ngit-ngit jud kay. Sus gauwan man na sing ka shower basa-basa ko. Naabi na duha ka euro pre. Duha ka euro. Magsigin siya ana-ana sa kalsada ko. Isig ko na Brown. Brown isa. Brown gyapon so. Kaingon ko sukad sa akong pagkabata. Karon po ko di man jud ko mutog abat pre. Pero ako nituo ko eh. Mo ba? Nagdagan ko sa motor pati na kong syagit. Sige kong anay. Ginoo. Ana-ana ko. Kasi ulo na kong ginoo. Tapos pala sa akong sige kong ana. Buka dito dai. Dagan kong bayos. Nakurog na kong bayos. Pag abot sa may sana katigdian. Damay hayag poste na ibalay. Alas hapit alas 4. So hunong ko kay. Nagkurog na kong bayo. Sus, sige na kong padaga pero kaingon ko pasalamat dito ko magtulong ko patay ko ato eh. Sige na ana-ana rin na. Abat ko na mo angkas wala nimo nagkalit. Di ko ko abat da. Piting hadlo ka sa nimo dito. Tiyadokan ako eh. Mo travel experience ako mo na travel ako pinakakuyaw. Kadto lagi pong hama po tay pinakadit na jud ko mo sa kay bangka jud. Bahalang mag sa marino na lang ko ang sakyan. Na ako experience ang pagbiyahe. Unsa man pa imo pre? Tong biyahe na ko ipaadto kog Cebu sa mama. Cebu kana Cebu. Na dugay-dugay na puno to. Sa una plite sa una kung anto. Dako to. Tagaan ko sa kalibo. Cebu. Sa kalibo. Pila plite to? To Cebu. Ato. Adto na ko lukat og ticket. Sus, lukat ticket 20 pesos ra mag ticket. Gago di pesos. Bull Cebu? Nalipay ko kayo. Dako ko kalawan. Basig lap jacket ang sakyan ato. Libo nga. May tirak ticket. Bestira. Dako kay kan sobrato. Sakay na ko. Oo. Apo nahan nga.
hapit naman hapon, si biyahe gihapon. Nawag na si mama. Asa oras sa magaling kay sugod? Alas 10 to larga. Alas 6 sa pakap. Alas 6 sa buntag. Lang nga, wa ko na ko niabot. Oh, Singin lang panawag. basig nagupaan pre na. Na abriya. Papon. Nawag na si mama. Oh, Ito nga, anak, gusto mo biyahe, wa pa mo lang niabot hapon naman. oh. Yung ambot lagi ani na kay mura mag gan nalipong na may kong binahe dire sa kawa. Basig lahi to nga ticket akuha no pre, basig para Mindanao to. Motong ni ingon si mama nga unsang beng kuan kita yung kuan nga anong brato raman tanaw ay pagbalik na ako tanaw sa spring wheel ba ito nasakyan Usang tao. Welcome to G Fox TV.